karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Maunang ako gusto mahibawan kung nganong hangtod ang pari gipatay man. Ma'am, ato-ato lang niya. Unsa ka na, Carding? Ako ba? Wa ko musulti sa mga pulis ini. Pero pamati ko. Bugad yun ang rason sa kriminal sa iyang pagpatay sa pari. Grabe ang iyang kasuko ini. Nganong nakasiguro man ka nga bugat ang rason sa kriminal? Tungod kay wa man ko niya hilabti bisan nakitaan ko niya. Unsa? Paminaw na ko, Ma'am Sabrina. Pilion lang sa kriminal ang iyang patyon. Mao ba? Pero doon rason ang maong kriminal kung nganong mipatay siya, di ba? Mausad na akong nahuna, Ma'am. Pero lisod lang tugkaron ang iyang rason. Nganong nakontra man niya ang pari? Unsa man si muna-una? Usara ka ang kriminal o daghan sila? Paminaw na ko, Ma'am. Usara ka kriminal ang ipatay sa mga nangamatay ni Dapita. Sa, ngano nakasulti man ka na? Tungod kay hilom kayo ang iyang pagpatay. Ug butal sad kayo. Si Adila, kalit na nawagtang. Si Pare Ramon, patay na nga nakitaan. Pero guba kayo ang naong. Carding, wagit ko yung nakitaan nga mga tao sa bungtod. Ma'am, basin pa daw nga din sila si Rodel. Ato na ta, ma'am na. Basin, naa sila sa sapa, paingon din sa ibabaw. Nanagitas gawa sa kakahuyan. Ay, kataas sa atong pagsubay sa sapa. Di na. Naputol na ang mga tunog nga atong gisundan ni Nindapita. Ay, tuwad ko. Naputol na tukod. Pero, bisan ko din sa daan ang mga tunog. Ang pangutana, kung asa paingon ang tunog. Murag paingon man sa tungason kining maong daan. Paingon kayo sa yuta sa mga palasyo. Gusto ka loil mo. Paingon tuod sa bukid kining maong mga tunog. Sa maibong unahuna ini si Rodel. Ato siyang sundan hangtod sa karaang bay sa mga palasyo. Oo, ato kining klarohon. Si Rodel! Ay, sis! Asa mga paingon ay! Naunsa man doon siya. Misutoy man paingon sa ibabaw. Ay naman ni si Rodel. Upa magit siya mo balik din sa bahay. Nyawa sa ko'y nakitang mga tao nga nagpasapaso diya sa at mga bungtod. Ma'am! O Sabrina! Wa pa ginabalik sila si Rodel, ma'am? Wa pag yun. Kinala ako ning masusi, Carding. Dali ba, ubani ko. Unsa? Magpauban ka, ma'am? Asa man ta? Sa at mga bungtod. Pero dili man ta pagtuon ni Madam Mercy sa at mga bungtod. Dili mahibaw si mama nga mga tuta sa at mga bungtod kung dili ka musulti, Carding. Dali na, sunod na ako. Ma'am! Ma'am! Ayaw na maglakaw! Ma'am! Naon sa misutoy man, ay. Ay! Ako na yun sundon, ay. Sir Rodel, ayaw nga magpaduol ta sa utlanan sa iyong luta o sa yuta sa mga palasyo, Sir Rodel. O nga di man mahimuloin mo. Tungod kay gidili kini sa imong apuhan sukad pa sa una. Unsa man gyud ang akong apuhan lo. Isog tayo ang imong apuhan, Sir Rodel. Dili magani siya gusto nga may musod sa utlanan sa iyong yuta. Iyang pamusalon sa unang panahon ang musod sa iyong yuta, Sir Rodel. Dili ka ang mahadlok loil mo. Sira ang dunay atraso sa ubang tao. Gawas pa. Dugay na maong nga panghitabo. Pero kaaway na sa imong katiguangan kanang mga palasyo sukad pa sa unang panahon. Kung doon na may mga kaaway ang akong amahan, kinahanglan magkapangayo ko pasaylo nila. Unsa? Maulang ka ng bugtong paagi nga mabayaran kong atraso ni Lolo Romero sa mga kaaway lo. Apan,
doon na nila kong problema. Unsa man lo? Wa ta makaila sa ubang nasadaan ni Don Romero. Usa ka sa nasad-an ni Lolo Romero lo, di ba? Aha. Gilugan ka ni Agyuta. Kamu ang tag-iya ning dapit sa unang panahon. Busa ikaw ang unang pangayon ng pasaylong ako. Ay, Sir Rodel. Dali na. Upadayon na tas unahan. Ay, kana. Kadapita, maot ka na ang boundary sa iyong yuta, Sir Rodel. Naman lagi mga lubing gilim niya din yung dapita lo. Ay, ako ang gipatanom ni Don Romero niya ng maong mga lubi, Sir Rodel. Ay, isip utlanan sa yuta. Unsa? Batanon pa ko sa dihang gipugos ko niyag patanom anang mga lubiha. Mao ba? O niya, kiningdaan nga atong gisubay, paingon din sa gawas sa inyong yuta. Dili ta maglangan lo ilmo. Mugawas ta sa among yuta. Ha? Annalisa! Annalisa! Madam? May isugo ka na ko? Hain naman ang asawa sa akong anak. Kuan, madam. Migawas man to sabay. Medtos luyo. Pugni siya. Ayaw ipatugaw ang mga daotang espiritu sa atbang nga bungtod. Madam, unsa gunay mong gipanulti? Wa ka ba makasabot sa akong gisulti? Kaklaro to. Binisaya man to. Matod ko, badlo nga ng asawa sa akong anak. Ayaw siyang pasabok ka sa mga daotang espiritu kay ako'y pahimungtan nila. Ngano nakasulti makaana, madam? May kasuko ang mga demonyo sa tanang nagpakasal ni Inimbaya. Kapila na ba nako balik-balik ka og sulti? Nganong dili man gihapon mo makasabot? Dili lagi gusto ang mga espiritu ni ining dapita nga dunay magminyo din he. Og unsa may rason, madam? Ug ano nangutana pa man ka? Kang kinsa mang espiritu ang dili mo sugot nga magpaduol sila si Ma'am Sabrina sa yuta sa atbang. Ayaw na pangutana. Busa tumana na lang ang akong gusto. Lakaw, apasa tumabay. Kung dili ka gusto nga may daotang mahitabo sa usa sa mga nagpuyo din he, apasa si Sabrina. Lakaw na! Di na kita suplanan lo. Ako may kulbaan yung akong gibuhat. Ay, Sir Rodel. Dali na. Tas, Manggawas na ta din sa utlanan lo. ay, ikaw ang masunod, Sir Rodel. Tanaw na to kung unsa gyud mahitabo kung mulabang tanan ang utlanan sa mga yuta. Ay! Hapa! Hapa! Sino na hapa? Ay! Ay, ang siya man to. Ay, kalit lang nga. Doon ay buto sa armas. Lo ilmo. Ay, Sir, mamalit na lang ta sa atong agi, Sir. Dili. Ito, ano, Sir? Di lagi ka palabngon sa laing tagkiya, Sir. Kinsa ka man gusto mo babag sa among paglabang? Ay, Sir, marag tayo nag-aran ini, Sir. Di ta mo surrender lo. Hangtod nga makita ta ang kamatuoran lo. Papalo! Carding, tanawa ang palibot. Wa mo ko'y nakita kong Sabrina. Gusto gid ang akong pangagpas. Wa na sila dinhi. Wa bitaw sila, no? Pero sigurado manggid ko nga dinhi sila. Pero hain man sila. Wa sila dinhi. Uy, buto sa armas manggid ron. Pangitaon ta sila si Rodel. Dali, Carding. Unsa nang nasa yuta? Hay no. Kanagod, Uy, hala. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!